Kapin sa 30 ka mga panimay ang apektado sa sunog nga miulbo sa Sitio Lumboy, Barangay Inayawan sa Dakbayan sa Sugbo niadtong Sabado sa hapon. Mubalik si Femery Dumabok sa report. Sa talaan sa Cebu City Fire, 30 ka mga panimay ang naugdaw, samtang 8 usab ang partially damaged. Matod sa Cebu City Social Welfare Office nga moabot sa 61 nga pamilya o 234 nga individual ang apektado sa maong sunog sa Barangay Inayawan sa Dakbayan sa Sugbo. Nadawat sa kabumbiruhan ng alarma sa sunog pasado alas 2 niadtong Sabado sa hapon. Giisa ang sunog sa first alarm ug human ang kapin usa ka oras. Gideklarar kini nga fire under control. Gibanaban ang moabot sa 700,000 pesos ang danyo sa sunog. Usa ka 38 anyos nga babae ang nakaangkon og second degree burn. Siya ang tag-iya sa panimay diin matod pa nagsugod ang kayo. Kadaghanan sa mga biktima sa sunog ingong way nahipo sama niining 63 anyos nga lola. Doon na may nangatag og bugas dito. Nga dito may kay schedule na mo karon. Awan ni kakuha kay mao na may amo nakitaan bako na kayong aso. Gisumpay-sumpay na lang sa kabumbiruhan ng ilang mga fire hose tungod sa kasudlunon sa dapit. Miaba gino ng mga residente nga nagbayanihan aron mapawong ang sunog gamit ang tubig gikan sa atabay aron mapugnan pa ang pagkatap sa kayo. Sagad sa mga panimay sa dapit nga agasikit-sikit gamit ang mga light materials. Nang dali-dali na lang mi gawas para safe mi ba. Nagtinabangay pero naabot siya ang timing na naabot na gyud ang bumbero pero nagtinabangay ra gihapon pang bubo. Padayon pang gihimong investigasyon sa kabumbiruhan aron matumbok ang hinungdan sa sunog. Samtang miapadapoday ng barangay ug Dakbayan ug tabang sa mga biktima. Atong i-house ang tanang mga victim sa fire sa atong sports complex as our evacuation center. Onya automatic na ang taga DSWS. Uban ni Marlon Malgazo, Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.